Unsa daw ang purgatorio? Kini nga tawag ani nga post is unsa daw ang purgatorio, negosyo o dili? Magihitabo man ang negosyo ng doktrina sa Iglesia Katolika, kay ang Iglesia Katolika dili man na kuan, dili man na pareha sa inyong pundok nga tinukod lag tao. O kung na involved nga kwarta, kinabuton kinasing-kasing nga gihatag sa mga Katoliko para mapalambo pa ang misyon sa pagpalapdag sa maayong balita o sa paghimo sa tawag ining mga butang kanang siyempre karong mga panahon na wala na wala na may pangayoon ro karong panahon na halos tanang gibayaran. So imposible na nga mamahimong negosyo ang purgatorio nganuman kay ang luna nga purgatorio na aman sa laing kalibutan, dili man aning kalibutan na so unsa kanyo pagnegosyo. Ang negosyo kanang inyo nganuman kay kining mga laing sekta man gud nagtukod og ilahang kaugalingong sekta o denominasyon aron na siguro usa sa mga katuyuan aron madato. Mo na daghang kayong tawag ining mga pundok karon nga nagadato tungod sa pagtukod og ilahang kaugalingong pundok og ilahang kaugalingong relihiyon. So dili tawag ining negosyo ang purgatorio. Pero nganong muhatag man tog kwarta kay biblically speaking basta gani ang maghimo tag pag-ampo nagitay halad, di ba? Bisan gani sa ilang mga simbahan sa ilahang tawagan ng mga pundok kini mga burn against o kining mga protestante. Di ba sa ilahang pagsimba na naman na ituyok na sibot nga naman kay nagka-involve ang pagsimba ang atong paghalad is naturalmente gyud na nga as a sign sa ang paghalad sa atong kagalingon ngadto sa Dios muhat mo gahinta og mga ginagmay nga kantidad aron ihatag nato didto kaniya pinaagi sa simbahan kon iglesia. Ang simbahan Katolika kay iya man sa Dios man ang angayan gyud mo kuan. Angayan gyud nga mudawat ni anang maong kwarta pero ang dili angayan kadtong mga tao nga dili tinukod og Dios ang ilahang pundok o nya nang uligtag kwarta klaro ng pangwarta. Ha? Klaro ng pangwarta. Okay.